What's up mga kabinta? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe. Yeah, what's up mga kabings, no? Karon mga kabinta, maligo na ko kay nadarihatag daw karon nga rasyon. Okay? So, mag-istorya po ta about anang mga lockdown, di ba? Lockdown. Okay? So, di alam mo makakabing ka kay maligo sa ko. 2,000 years later. Okay, mga kabingka, no? Manang ako kaligo. Fresh na. So, magsuot ako mas kay ato na ako tong gihatag nga hinabang nga bugas, di ba? Ita. Kanigi si COVID ba? Si COVID yun ang hinundan na ni. So, magsuot na kugmas. Kaya po ko kabalo kung pila to kakilo ba sa tuon ako. Da! Oray! Okay na kayo ng mga kabingka, no? So, balikan na mo niya mga kabingka, istoryahan po na to itong kuhan. Panang abot na lockdown. Yeah. Alright. So, di lang mga kabingka, balik na ako. Ayan mga kabingka, no? Naabot na yun ang kuhan. So, ingon ako. Ako na to ni check. Sure ni mga 10 kilos na bugas. Ang naghataga ni kato kong gitrabahuan, no? Salamat tayo sa blessing. Ano ito? May diplo. So, 5 katinapa plus bulan. So, yan. Okay, no? Kamu ba naluya na ba mo sa ginatawag ko kanang lockdown, diba? Ako mismo, no? Naluya po ko, no? Naluya po ko kay syempre gusto na to na itong tungod mo sa mga kagaig ulo, sa mga kapawukan, di ba? Bisag ka nang napauban daw, nauban nga mga kanaganing sa tawagan kaning walay hinundan ba, paibog na sila mga sakinan, di ba? Mugawas lang, palit ang isa ka buok apple para lang mabalaan kung saan itabo diri sa Davao City, sa downtown. Palit lang yun. Grabe gini matawaan na ni. Nung iksanog pitsa 29, imbis na ito 19. Pandamay lagi ng mga tao. Naku, may tabo. Sus, maunsa na lang kang kuan, unsa na lang ka tani. So, untaan no, na mahumalan na itong mga kuan para makabalik kas normal. Isod kayo mga kabingka kung magpadayon pa ni mga ingani, mga lockdown, mga unsa-unsa pa na diya. Siguro ang uban nagpasalamat po daw nga nahitabo daw ning ginatawag ko lockdown kay kuan kanang ang uban man daw imbis sa ilang pamilya imbis na bugnaw na
karon na sila time na magistorya, magbanding-banding silang pamilya tungod ani mga inani nga mga pagkatabo. So ako ba nagpasalamat nga hitabo ani, pero para sa ko wa gyud ko nagpasalamat nga nahitabo gyud ni na nawuring ko. Syempre ang katong ginabuhat na akong worst nga tong traveling vlog, dili na ako mas mabuhat di ba? Dagan nga mga luya mga vloggers nga katong ang nilang ginabuhat nga mga katong mga travel vlog. Mapansin yung ka-vlog yapon ko, pero yung nani lang nga estado diri lang halos sa balay, di kay ko ka-vlog sa gawas kay unsa man nato, bawal man. Wala gani mga tao mga gahi kay ulo, no? Matambag na ko sa mga gahi kay ulo diyan, no? Kaya mo pag nana tanawa ng mga tao nga wala ga kanang ganing wala na halos kipangkaon napiuban, no? Napiuban ba? Kung ako lang, no? Kung ako ay kwartahan, samot maka-income na ko sa mga YouTube channel, maka-income na ko sa YouTube channel, dili na ko mangayog mga hinabang, di ko mangayog hinabang. Ako pa'y mutabang sa mga tao nga timanay nga istorya ni, mutabang ko sa mga mas nang hinanlan yun, no? Ang hatag sa kong hinabang, hatag na ako dito sa mga mas nang hinanlan, kaya nga, no? Mutabang man ko nga, sure man ko nga dagan pa man mas tabang mo na karon ginadawat na ako ng mga rasyon. Siyempre masa po akong kaunon kay wala gay ko trabaho, no? Diba? Wala gay ko trabaho niya, tapos kuan no, mintras nga ako wa pa gyud ka-income na akong wa pa nagka-income niya akong channel unta kung makaluyan ni, no? Kung may mga ingonani nga makalimidad, dili ko sa pagduduwa nga mutabang. So diri sa Davao City tungo sa kagahig ng ulo, gibot nga ng mga halos mga kalsada diri duha ka bako, halos uban rin tag isa ka lens, ang uban duha ka lens lang nga makaagi, tungo lagi sa kagahig ulo mga pakitang gilas sa ilang mga sakyanan diya, magpahambog-hambog dayon, diba? Grabe gid ning mga uban. So matambag na ko, no? Ganing mga gahi kay kulo ko na magpahambog sa mga sakyanan diha nga bisag way hinundan ilang paliton, bisag dili unta na pagkaon lang gipalit, okay, no? Bisag dili lang pagkaon lang gipalit, ilang tuyo lang lagi, so gi-resorbe na lang ba unsa nang Davao. Magpuyo lang ta, di ba? Magpuyo lang ta kay pero mahuman na ni atong lockdown ba, kung mag-inani gyapon na unsa na lang kay ingon daw sa mga pulis ng katong gipangbutang daw bako, sampol daw to, no? Sampol daw to sa mga katong totally gid nga murag katong lockdown as in lockdown na yun, di ba? Kaya mataog na lockdown as in lockdown, bisag mga media pa na, bisag ng mga supermarket, mga palengke, wala na dili na halos kakagawas, di ba? So karon murag tawag pa ni siya murag partial lockdown pa ni siya kung may yung kag lockdown na sing lockdown na gud, wala na close na gud siya. So ang basulo na to kani mga gahi kay gulo na uban na magpasabong-sabong pa butang daw dito sa ibabaw dito sila sa rooftop, dito din balon nila mga manok na mabalaan na ingana na pang-adobohon na inyong mga manok, di ba? Kaning kuan ba ang mga tao karon murag dili na mabuhi ang kuan, murag dili na mabuhi ang mga tao karon kung sa tawagan ni kaning dili ka laag, dili ka kuan kay mga tol lang mga tiil. Ang pinaka-safety bitaw karon, no? Pinaka-safety diri nga kuan diri sa kalibutan sa bukid. Sa amo na to pag ato dito sa bukid nga di man kita halos ka kuan ganina, pero ayahay ka nang nana dito ron sa bukid kay syempre wala sila kuan dito ba, grabe lang kuan nila nga nang taglagyo ba halos mga balay dito, no? So mo gina dito mo ginagi siguro gituyo siguro ni sa kapalaran nga ingonani na hitabo nga nani para ang katong mga kuan kaning mga kasalanan, diba, ang uban naurot-urot maliban sa katong mga alcohol, mga naurot-urot mga mas, diba, nahurot po daw ang mga Biblia na karon kay ang uban mga tao nagbasag Biblia ba, karon ba mo makaw na anak
di ba? Karon pa mo ko na katong labon na tong kuan sige mamuguan. So ano lang wa na tayo dagan king istorya, no? Wa na tayo dagan king istorya kay basta wala na mo lang din. So nagbuhat na buko ani karon kay worrying ko na board ko kay syempre walang kapoy na ngay kapoy po kay diri sa balay no ana yung magdali sa TikTok na lang, di ba? Sige na lang TikTok, ang dati nga dili mag TikTok na lang para magbisibisihan. So ano lang no, ang uban ganing sila kaon tulog, di ba? Ano lang yung dapat to, wala na may dili ano dili makakuan. So ano lang, dagan gin salamat no. Ito manila akong istorya kung mukita na ni puhon-puhon gud akong YouTube channel. Di jud ko sa pagduduwa nga mutabang sa mga nga kuan ba kana sa mga nanghinannan jud nga mga tao. Timan-i gini ha. Timan-i gini akong giingon nga tanong mo daghan ra akong subscriber pag maka kuan ako puhon mutabang jud ko. So nga ako ani dili lang kay para sa yun na to nga kung maka-income ko ani ana naman gud nga makakwarta tani, di ba? Bas pagupuhon ba to mo palitag mga gamit sa vlog, pero ang kuan ako dili lang para sa akong kagalingon mutabang ta dito sa mga nanginannan, di ba? Kanilang dagang salamat sa inyo tanan. Hanggang sa muli, ito po si DJ March Barrios, no? Please subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel on YouTube. Okay? Ang Barrios ako isa lang ka-R. Okay? So, pistator, i-subscribe nyo, pistaton po ninyo ang bell kay para kung na ako yung mga bagong update ng mga video, ma-update yun mo, mga kabingka. Yan na mo. Hanggang sa muli. Peace out.